Ha? Nangayon ikaw. Nangayo mo pagkaon? Nangayon ikaw. Hindi ang nagluto. Dugay na namatay inyong mama? Dugay no? Itong kalag-kalag. Katong karon lang nga kalag-kalag? Kung sa may gikamat yan sa inyong mama? Kung sakit sa yung kinaibo mong sakit. Ang sakit ang iyang tinae? Yung kinanay. Sus, Ginoo. Gaina ra muna ko gisundan. Nagunsa man mo? Ha? Nagunsa mo? Hindi yan. Nangayo? O, pagkaon? Dito na tata. Dali. Dali dito. Go. Good go. Aray! Nangayo mo og pagkaon? Ha? Nangayon ikaw. Nangayo mo pagkaon? Nangayon ikaw. Hindi ang nagluto. Gigutom ka? Ito ni. Dali, dali. Dali. Haman inyong mga mama. Ha? Haman inyong mga mama. Hello? Wala na kay mama? Wala na. Haman na imong mama. Imong mama, haman. Wala no. Patay na? Kano ka apato? Opo, wala na mo yung mga mama? Amo maguwang. Amo maguwang. Imo ni maguwang. Wala na mo yung mga mama. Kamu tanan? Kano ako? Kamu upat? Wala na mo yung mga mama long? Imong papa? Ito as bukid. Tuas bukid. Inyong mga papa, tuas bukid. Nakunsa mo diri ana ngayo-ngayo ra mo? Para makakaon? Sus, Ginoo. Dali, ali. Dali. Sus, wa pa jud may mga chinilas oh. Ha? Wala amo sa nila. Wala mo yung mga chinilas? Wala amo sa nila. Gigot, wala pa dahil mo ikaon. Wala pa mo ikaon? Wala pa. Wala pa? Sus, Ginoo. Amo mo nagpuyo. Amo mo nagpuyo. Kuya. Sa Bukid na mo. Aman dapit ka bukid. Unsa may purok, unsay barangay. Purok size. Barangay Mayahay. Kamayahay. Naabot ra mo diri layo-layo pa ng purok size. Layo pa kayo. Abang ano niya kinangayon. Ni anhi mo kay nangayo mo. Wala pa mo yung mga kaon. Wala po. Sus, Ginoo. Kadali pakanon ta mo. Karon unsa man dito? Sakuan. Fried chicken, Speaking cool. steaking, aman dapit. Sagot ka ito. O tadali. Sus, Ginoo, way pa yung mga kaon ng mga bataan ni. Wa pa yung mga chinilas, wala yung mga inahan. Aman dapit. Ito arayo. Layo pa kayo? Oo, layo pa ba? O, ay crispy king. Naunsa man na ay mo TL, inborn na nimo, na disgrasya ka, daan na na. Daan arayo. Bata pa. Kadali mga tag crispy. So ay mga chinilas luuya ni mga bata eh. Boss, tagpilang crispy king. 35. Taga-air ning tag isa-isa ni. Nya kanon dayon bali. Sige, order mo kanon. Sige. Ha? 45 with rice. 45 with rice. Duha-duha ka rice. Wa na day may mga mama di ay. Luya ni mga bata eh. Oh, pagkaon ha. Oh. Silang tagduwa-duwa, boss. Pwede tulo. Kaya ninyo tulo ka rice? Ha? Duha ra imo, pila may imo rice? Tulo imo. O tulo dito. Pila imo ha duha. Ang inyong mga papa dito sa bukid nagtrabaho. Napa mo yung mga magsuon? Napam na. Igsuon mo. Kamo upat magsuon mo tanan? Lara mo maguwang. Isa ra mong mama. Dugay na namatay inyong mama. Dugay no. Itong kalag-kalag. Katong karon lang nga kalag-kalag. Kung sa may gikamat yan sa inyong mama? Kung sakit sa yung kinaibo mong sakit. Ang sakit ang iyang tinae. Yung kinanay. Sus, Ginoo. Kamayong hapon mga ma'am sir no, wala jud ko nag-expect nga malabyan ko ni mga bataa nga wala na ginikanan. Naglimos-limos lang in town ning mga bataa para makakaon lang. Wala na ilang ginikanan bago pa lang namatay atong kalag-kalag daw kay sakit ang tinae. Pakapusok mo ha. O kinsa man ganitong willing mutabang ani mga bataa ma'am sir, message lang mo sa akong Facebook page ang Batang Pasaway.
Magsuon din sila upat. Sige, pagkaon sa mo ha. Sa? Mangayo mo pamasahe. O sige, may problema ha. Pagkaon lang sa mo. Ha? O, palitan ta ng sinilas ron. Palitan ta mo ta ng sinilas karon ha. Sige. Sabi kaluoy mga bata ha. Naghingi-hingi na lang para makakaon. Wapa dyan ay paniod to. Wapa po boy pamahaw. Na, wapay paniod to. Wala pa'y pamahaw. Wala dito nagkuo nga makalabay kung mga bata yung nani. Magkuhan mo coke? Ha? O sige, apili coke. Boss, katong litro. Wala may bugas inyong balay? Wala may bugas? Mo nang nangayo-ngayo na lang mo. Kaya para makakaon mo. Sige ha, pamalitan tamog mga tsinilas karon ha. Ha, man dapat nagtrabaho ang inyong papa? Sa bukid, kung sa may trabaho sa inyong papa dito? Ha? Tanong ko kamuti. Tanong mo kamuti? Nya. Sagel, Sag- salang, yung abakada yung Pero magulian pa inyong papa diya sa inyo haron. dahil pa. Sa taga-adlaw mo uli inyong papa, dili pa. Dili. Taga simana. Sa isa ka simana, kapila man mo uli inyong papa. Sa isa ka simana, kapila mo uli inyong papa. Adlaw. Ha? Adlaw. Tulok adlaw. Muli na po din papa sa inyo ha. Mo nang sa tulok adlaw, mga ngayon lang mo diri para kaon mo. Gusto mo. Sige na, kaluoyin ka no. Di balon na yung taon ng kanon, ng sumbura. Anak, sige. Kadali kay pamalitan tamog chinilas. Kadali. Haman na pita na yung chinilas under eh. Pila yung taong gibalon ang ilahang kanon. Hindi mo, ma'am. Sige, pagpili mong chinilas, kumupat. Sige, pili. Karon, tagaan ta lang magbugas ha. Kaning bugas, gamay ra man gyud ni, may na lang mga makakaon mo ha. Oh. Nya. Nabusog mo. Busog na yan. Oh. Salamat kayo kuya. Ha? Salamat. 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 Sige ha. Ang inyong una pasalamatan ang Ginoo. Ha? Bisag wala na mo'y mama, ako tambag sa inyo ha, permi mo magampo sa Ginoo ha. Ha? Kaya para Nagsimbang kanin kanina. nagsimba mo gay na. O kana mo'y maayo, magsimba mo ha. Nya magampo mo perminti sa Ginoo. Ha? O nya, Mga kaupo na kuya ba? Ikat simbang yan man nagreliw dayon. o ayaw na ninyo sunduga ha, sila ha. Kaupon. O. Kamo magsimba mo, magampo mo sa Ginoo perminti ha. O karon manguli na mo kay tagaan ta mo og pamasahe. Oh. Ipalit na yung sudan ng sobra ha. Amping mo perminte. Lakaw na kay tanahon ta mo. Dadaan ang bugas. Salamat ya. Oh sige, bye-bye.